to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cebu. For your internet connection and for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Cebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. Unsay buot pasabot kung ang tao usa ka konsagrado? Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang atong tema karong adlaw mao ang mahitungod sa consecrated life o ang kinabuhi nga gihalad diha sa atong Ginoo o kinabuhi nga gikonsagrar diha sa atong Ginoo. Ang consecration mao ang paglahi o paglain sa usa ka butang o usa ka tawo alang lamang kaniya, alang lamang sa atong Ginoo. Sama diha sa mga butang sa simbahan, kung makakita ta sa pari no inigsugod sa misa, muhalok jud siya sa altar. Kay nga no, kanang altara gikonsagrar alang sa kasaulugan diha sa misa. Kanang mga chalice, pananglit, o ang mga sacred linens, no? Kanang mga butang nga, dili mahimo nga gamiton sa laing mga pananglit. Ang chalice, dili pwedeng butangan og Sprite, og Coke, aron mainom. O ang mga sacred linens, dili mahimo nga panrapos sa mga hugaw nga mga lingkuranan sa kapilya, kay kanang mga butanga, alang lamang gayud sa gamit sa misa. Mauusab ang tao nga gikonsagrar diha ni Kristo by virtue of the profession of vows. Ang usa ka consecrated person giangkon niya ang mga vows o gitawag nga evangelical counsels. Sa Bisaya pa, ebanghelikanhong tambag. Kining tulo mao ang vow of poverty, vow of chastity, ug vow of obedience. Pinaagi niining tulo ka mga vows, ang usa ka tawo nga nagprofess niining vows mahimong usa ka consecrated person. Kung sa ato pa sa mga pari, they have the ordination, pero sa usa ka consecrated person mao na ang 3 evangelical counsels, the profession of vows. Unahon nato kaning vow of poverty. Ang usa ka consecrated person, muangkon siya sa vow of poverty, mo profess siya sa vow of poverty, aron mosunod kay Kristo, si Kristo nga pobre, si Kristo nga poor, Christ who is poor. Sa ato pa ang vow of poverty, makaingon tang ang religious or ang consecrated person depends everything on God. He or she is dependent on God, dependent on the providence of God. Mauna nga ang usa ka consecrated person mabuhi nga simple, kay ang tanan gisalig niya sa Ginoo. Sama sa atong Ginoo, ang atong Ginoong Hesukristo gisalig niya ang tanan sa iyang amahan. Ang ikaduha nga vow sa usa ka consecrated person mao ang vow of chastity o ang kaulay o kaputli. Nga ang kinabuhi sa usa ka consecrated person gihalad diha sa atong Ginoo. Nga ang tanan, ang akong huna-huna, ang akong mga buhat, ang tanan nako alang ranggayod sa Ginoo.
alang sa katayganan sa Ginoo, alang sa akong gugma diha kaniya. Ang ikatulo ka vow mao ang vow of obedience o mao ni siya ang gitawag nga masinugtanon o pagkamatinumanon diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Ug kani siya, this is manifested through the will of our superiors. Mao na ang matag religious community adunay gitawag nga superior kay siya man ang the manifestation, the will of the superior is the manifestation of the will of God. Mga igsuon ko, ang consecrated lives, usa ni siya nga the flowering of our baptismal consecration. Kay kitang tanan magi-konsagrar, pinaagi sa bunyag. Apan ang consecrated life, it is the flowering of our baptismal consecration. Sa ato pang mas lawom pagayud nga paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Ug kini nga estado sa kinabuhi, lain-lain na ay madre, na ay pari, na ay brothers, lain-lain pod ang kulay, lain-lain ang misyon, apan kitang tanan gigasahan alang sa pagmisyon nato sa simbahan. Tanan nga atong apostolado, mas sa ospital man, sa catechesis or sa diha sa mga pinireso, tanan natong gibuhat dili alang sa atong kaugalingon, kundi alang sa misyon sa simbahan, alang sa atong Ginoo, alang sa atong mga kaigsuonan. Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon na kakidlay way
na ang kangit-ngit na padayon, nangalisang naisugamak mga subuan, way kasiguruan hanap ang kaugmaon, maumuyok po sang pitsinyo. Santo Niño pamatia, kiningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang aming paglaom, way imposible nakatakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño pamatia, kiningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kadautan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom, way imposible nakatakot sa imong gahom. Santo Niño, Santo Niño, luwas ang Subo. Pulahan ka o akong inahan, ikaw daang pinili sa tanan, diri sa akong kiliran, imo akong gipanalipdan, batok sa sakit o katalagman. Kalimuda, itugyan ang tanan, nga kahinawag ka, bala kanining dughan, diha sa imong pahiyong, usab nakita ko ang maanyag nga hulagway sa Dios. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, halian naglaom kami sa pangalia mo, nang ilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo, kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among tampanan. Kinsa pa ang among kainan, sa langit ka among nakalagan, diha sa putlinggong mamo, nahiaguman na mo ang gugma sa anak mo, si Jesus. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, halian naglaom kami sa pangalia mo, nang ilaban ng amuyo, naghangyo nga kami
Oratio Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakus ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in action. We're one in one hope, inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in action. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.
Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy, adlaw karong Huwebes, pizza 22 sa buwan sa Oktubre tuig 2020, October 22, 2020. Sangan sa akong partner nga si Manny de los Santos Rabacal. Ako yung alagad sa kahanginan Malu Inocando Tabar Ubanico hangtod sa alas 9 karong buntag sa atong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sa di pa nato ipadangat ang atong mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal, ato sa gyudayong unahon ang atong latest weather forecast from Pag-asa Mactan, Sir Jomar Eclarino, maayong buntag. Yes, may buntag sa tanang tigpaminaw kanitong latest weather update karong adlaw ba. Ganyang alas 3 sa buntagan sentro ng severe tropical storm Pipito nagilayon sa 380 km sa kasadpan ng Dagupan City, Pangasinan. Na ay maximum sustained winds na 100 km per hour dool sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 125 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan, amihan ang kasadpan sa gikusgo na 10 km per hour. Karong adlaw makagawas ng baging Pipito sa atong Philippine Area of Responsibility. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinati ra panagsama panganuron ito na sa madag-umon na kalangitan ug natin mga patak-patak ng mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan ng hangin ang masinati sa tibok sa Visayas ug ng kadagatan, malinawon ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius, adlaw sa halop sa alas 5:23 sa hapon, Philippine Standard Time alas 7:51 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino, may buntag niyong tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, first arrests made in Cebu over SAP aid. 8 Barili officials included. Sa Super Balita sa Sunstar, giharos og pusas tungod sa SAP. Kapitan, mga konsihal, gidakop sa Barili Police kay may warrant. Sa The Freeman, 14 barangay executives and workers yield social amelioration anomaly. Sa Banat News, sa The Freeman, 150 milyones pesos nga shabu na sakmit sa operasyon sa PNP sa Lapu-Lapu. Sa Philippine Daily Inquirer, after Pastillas, human trafficking probe next. Sa Philippine Star, all hotels can now operate 100%. Sa Manila Bulletin, Pampanga and Quezon villages submerged in flood. Sa Balita, 106-year-old COVID-19 survivor. Ug sa Tempo, Pepito onslaught. Maukadto ang atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa itong pagbalik atong ipadangat kaninyo ang ato ang mga balita nga nakuha sa itong kaubanan sa CCTN News Department o karong buntaga murag duna sa tay bisita ron nga atong mahinabi kabahin sa mga update sa Dakbayan sa Cebu. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
Mabuhay! Batuki ang COVID-19. Medisina nga tumaron sa isolation. Vitamin E, Vitamin C 1000. Gikan sa alas 10 ngadto sa alas 11, magpainit sud sa 15 ngadto sa 20 minutos. Mukaon og itlog. Mupahuway, matulog og 7 ngadto sa 8 ka oras. Muinom og 1.5 nga litro sa tubig. Tanang pagkaon kinahanglang init. Kining tanan mao ang gibuhat sa ospital aron paglig-on sa immune system o resistensya. Hibaw nga ang pH sa coronavirus maglain-lain gikan sa 5.5 ngadto sa 8.5. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala. Ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sini Cebu Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Sini Cebu For your internet connection. and for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sini Cebu Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy.
Balik sa Hello Cebu, may buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga pipila ka mga residente nga nagpuyo kilid sa Mahiga Creek sa Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi dili mamahawa sa ilang nahimutangan karon. Kini bisag tinguha sa syudad nga himuon ang clearing operation sa dapit aron malikay sa peligro ug masolusyonan ang problema sa baha. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Pipila lang kining mga nagpuyo kilid sa Mahiga Creek ang maapektuhan unya kung madayon ang clearing operation sa mga nagpuyo sa 3-meter easement zone gikan sa mga sapa. Si Virgelio Rivera, backhoe operator lakip nga nagtrabaho sa flood control project, nagkanayon nga mahunong gayud ang ilang pagtrabaho sa proyekto kung dili mamahawa ang mga informal settlers. Pag di sila mahawa, so apektuhan ang project nila ba? Makuan gamay, madili gamay. Madili o ano ba? Dili siya. Samtang ang ubang residente ni padayag nga dili gayud mohawa sa ilang Pinoy-anan. Ang uban nagtungtong gyapon sa sapa nganong wa man sila nag-implement ana sama nang inudita nga maoy nag-cause o sa nag-cause og baha diri sa syudad sa Mandawi kay nagtungtong na sila sa sapa. Ang uyamot kay dali-dalion nila og clearing og ilang i-demolish og kanang madagko nga kampanya dili sila kapademolish unsay naa anang duha ma'am. Nga kami makatabang mi sa city ang madag ko igo ra na muhatag og tax. Mao na mong pangutana nga nganong ang mga kabus man joy initan sa city nganong man ang mga dagkong kumpanya dili man nila kwanon nga klaro man kayo nga sila'y nagbabag sa baha. Si Cyril Ochea hinuon nagkanayon nga dunay kapuy-an sa syudad sa Lapu-Lapu apan ang iyang panginabuhian ana aduol sa sapa ug maglisod na uni siya makakita og laing panginabuhian kung mapapahawa sa lugar. Maglisod ta pangitag pangwarta. Balhin sa lain. Lain sa lugar. Ganahan ka ari jud. Ari gid. Kay naaraman na mo ang pangwarta din Esther. Ang dakbayan ni asoy ng daan nga moapilar sa Department of Interior and Local Government kun DILG nga tugtan nga mapadayon ang clearing operation sa mga informal settlers nga ana sa 3-meter easement zone gikan sa mga sapa aron mapalapdan pa og mapalawman hilabi na nga ting-uwan na usab. So mo sa ni atong challenge ron? Yes, Mahiga and Butuanon River, no? In fact, ongoing man gali ang ilahang mga repropping diha, mga mitigating measures. So, usagis maka-hamper nila is kaning atuarong mga informal settlers o currently occupying on the 3-meter easement. So, ang as a result, mao na ni namalik ang uban lagi. So, among gibadlong to voluntarily vacate the area, but still defiance gyapon nila sa ato ang paghangyo, huwag gyapon sila maminaw. Ni pasalig usab ang syudad nga mohatag og financial assistance, mutanyag og relocation site ug mohatod sa settlers sa ilang nagkadaiyang probinsya. Makahinumduman ang DILG ni mando sa tanang local government unit sa pagpostpone sa demolition ni adtong Abril 2 ning tuiga. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin, Cebu South Bus Terminal nagandam na sa posibleng pagdagsa sa mga tao nga muagi sa terminal aron mamauli sila mga probinsya panahon sa kalagkalag. Gipasalig sa management sa terminal ipatuman ang health protocols aron malikayan ang pagkatap sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Decimay Padilla. Nagkanayon si Carmen Quijano, manager sa Cebu South Bus Terminal, nga padayon ng ilang meeting alang sa preparasyon nga paggahimuon ang ipatuman sa terminal subay na unya sa pag-obserbar sa kalag-kalag. Mato di Quijano, pangandaman gyud nila kini sanglit, dili matag-an kung unsay mahitabo. Bisan og mingaw ang terminal gumikan sa nining hulga sa coronavirus disease kun COVID-2019, si Quijano miingon, basin unya umudag sa alang og kalit ang mga tawo nga gustong muuli sa tagsa-tagsa nila ka probinsya ilabi na nga mauna sab kini ang naandan. So, dunay preparation ta sa mga guards o sa CSU. I try lang akong check sa ang atong guard o sa ilang recommendation. So, I can ask sa atong gobernador what to do o unsay akong additional pangayoon sa CSU. Gitataw ni Quijano nga istrikto gihapon nilang ipatuman ang health protocol diha sa terminal sama sa paghugas sa kamot, pag-check sa body temperature, pagsulob og face mask ug face shield, ilabi na nga dunay palisiya ang terminal nga no face mask ug face shield, no entry. Ingon man ang social distancing. Hangyo ni Quijano sa katawan nga dili masuko tungod kay lahi na ang sitwasyon karon. Kun kaniadto ang terminal, maka-akomodar og 1,000 ngadto na sa 2,000 passengers, apan karon naa na lang kini sa 700
Kaniadto ang pasahero nga mudagsa sa South Bus Terminal moabot sa 40,000 apan karon na panglantawan nila nga naa na lang kini sa 10,000. Awhag sab ni Quijano sa mga pasahero nga musulod yun sa terminal aron masunod ang health protocol ug dili magatang sa gawas aron didto musakay kini aron malikayan nga matakdan sa COVID-19. Pero tungod aning situation ron sa atong mga pasahero nga some of the passenger dahil paatbangan nila ang terminal sa gobernador. Adto gid sa atbang didto musakay nga sometimes, dili kay sometimes, always. Ya kuyaw man kay na kung dunay mga tao anang symptomatic. How do you know? Not like here nga gibuhat sa terminal ang gibuhat anis gobernador nga niya dinhi ang pasalidad maayo na thermal na gwardya na pulis anong adto magid sa layo. It's because why mga papers. Unya ang resulta ni ana simbakog diri mga symptomatic takdan apektado ang management. Sigun sab ni Quijano nga gamay na lang ang mga bus nga naa sa terminal tungod sa sitwasyon karon hinuon masaligon ra kini nga maakomodara ang tanang pasahero ug paningkamutan niini nga makakita og paagi alang sa maong katuyuan. Desme Padilla, CC10 News. Sa laing bahin, hepe sa kapulisan sa probinsya sa Cebu di pahingpit nga mupasira sa investigasyon sa pagpusil patay sa hinigugma sa usa ka pulis sa dakbayan sa Talisay ug dayong pusil sa kaugalingon. Mental Intervention Program hingusgan usab sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Mimandog karon ng investigasyon ang kasamtangan nga hepe sa Cebu Provincial Police Office, Police Colonel Aladin Culiano sa Talisay Police Station nga ipadayon ang investigasyon sa pagpusil patay sa police official sa iyang hinigugma sa wala pa siya magpusil usab sa kaugalingon. Mato niya nga bisan ang duha ang namatay ug wala nay makatug-an pa unsa gyud ang hinungdan ngano nga nahimo kini sa pulis mangita sila paagi nga matubag ang mga pangutana ug mapasabot ang kabanay ug ang publiko labot sa mga insidente. Wala na mibutyag ang mga pulis nga destino sa Bulacau Police Community Precinct nga wala sila nakitang timailhan nga nag-away ang duha ug nakaurat na lang sila nga nakabati og buto sa armas gikan sa lawak ni Police Lieutenant Fraxilo Albiso. So ganun ang patutungan niya pero we will conduct na investigation din para mas malinawan po tayo sa nangyari. Usa sa mga pagduda nganong nahimo ni Albiso ang pagpusil sa iyang hinigugma nga si Vernice Cardino tungod sa problema og sa nasinating pandemic nga resulta sa dili maayong desisyon sa kinabuhi. Tungod sa mga hitabo hingusgan pa ang Mental Intervention Program sa kapulisan aron malikayan nga masubli ang nahitabo kang Albiso sa ubang mga pulis. Ito na yung sinasabi natin na maybe siguro problems at saka itong pandemic natin. So we have to engage them with this kind of activities and training. Si Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero ang hepe sa kapulisan sa Central Visayas na kanayon nga ang PNP nagpadayon sa ilahang internal cleansing program diin gidili ang immoral nga binuhatan sama sa pagpakigrelasyon sa mga babae o lalaki nga minyo na. Ang mga insidente sa crime of passion ang hinungdan niini tungod sa immoral nga binuhatan sa mga pulis nga ilang gihusgan nga malikayan. Para mga immoral activities should be prohibited and we should observe yung what is proper. So kanang mga crime of passion is brought about by the immoral activities of our members. So we should follow what is the proper decorum of law enforcement. Sa naglamay nga mga katuigan ano ni mga pastor nga museminar sa tanang pulis alang sa transformation program nga ilaon niya nga hingusgan nga mapatuman ning panahona. Arnold Bustamante, CCT News. Cebu CFI Community Cooperative na nawagan sa kagamhanan sa syudad sa Subo nga mo'y muugmad ug mupalambo sa carbon market. May pasalig ang CFI nga kung mahatagan sa kaygayunan, siguradong mapalambo ang panginabuhi sa mga tao, labi na sa mga manindahay. Ang kasayuran ihatod ni Desme Padilla. Nagpahigay ng press conference ang chairman of the board sa CFI, Attorney Winston Garcia, nga nagpadayag silang intensyon nga mo-participate sa development plans sa Cebu City Government pag-modernize sa carbon public market. Ang budget sa mga plano sa carbon public market moabot sa 3.5 billion pesos ug sigon ni Attorney Garcia nga duna na sila'y pundo alang sa maong katuyuan. Human ang Land Bank of the Philippines mipasalig nga punduhan ang maong proyekto. Hangyo ni Attorney Garcia sa Cebu City Government nga hatagan sila
sila og tsansa nga i-develop ang maong merkado inay nga ihatag ang maong proyekto sa private entity nga maong Megawide Construction Corporation. Gi-question sab nini ang wala paghatag matud pa sa syudad sa proposal sa Megawide Construction Corporation aron unta makaumol sila og proposal nga mas labaw pa sa nauna. Kini bisan matud pa nga mihatag sila og 50,000 pesos ngadto kang Attorney Floro Casas ang city administrator. We want to be very transparent. Kami mo nagtuhumi na if matters like this, it is the city council and not Attorney Casas who should decide what's good for the city. And that's why we're going through the process. And we're very fortunate that the city council is still willing to listen. And that's why I'm really surprised nga no si Attorney Casas is still insisting that he has the right to decide what's good for the city. He is deciding for himself, for the city, to give up 10 billion pesos worth of property in exchange for the development of carbon, which would even cost less than 2 billion pesos. And that's why Attorney Casas do not want to furnish us with the papers, the terms of reference, and the details of the proposals of Megawide. Because if that proposal, the details of the proposal will be revealed to the public, the disadvantageous and scandalous provisions that Attorney Casas agreed to will be exposed. Gani gihagit na Attorney Garcia si Casas nga kung dili kini makahatag sa ilang gipangayo, manubag kini tungod kini pasaka sila og kasong estafa. Sa proposal sa CFI Community Cooperative, nakalati dito ang mga plano nga himuon sa carbon public market, sama sa market cold dry storage, terminal, temporary relocation facility sa Freedom Park nga maoy Phase 1. Ang Phase 2 mo ang accommodation block, Park and Cooked Food Area. Phase 3, Freedom Park. Phase 4, Socialized Housing, Seaside Park ug ang Phase 5, Mang Hotel ug Event Pavilion. And really, there is no better partnership than the one that we have with us today. The Cebu CFI Cooperative understands the needs of these people, understands the needs of the Cebuanos. There are 50,000 Cebuanos who are part of the co-op. Many of them actually are market lenders. And this is a partnership also with Cavil. Cavil is a contractor and developer that is based in Manila, but they have worked in projects all over the country. Karong adlaw atol sa regular session sa Konseho sa Syudad sa Cebu, gipresentar sa CFI Community Cooperative ang ilang proposal. Desmay Padilla, CC10 News. Mga traditional PUJ sa dakbayan sa Lapu-Lapu hayan makabiyahe nagbalik sa ilang naandan nga rota paingon sa dakbayan sa Cebu sa Mandawi. Kini human giaprubahan sa LTFRB ang hangyo ni Mayor Ahong Chan kabahin niini. Ang kasayuran ni hatod ni Fudge Anthony Inso. Hayan makabiyahe na pagbalik sa ilang naandan nga rota ang mga traditional public utility jeepneys kun PUJs gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa mga syudad sa Sugbo ug Mandawi. Kini magitugan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan human nga giaprobahan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7 ang iyang hangyo kabahin nini. Matod ni Chan nga kiniisip tabang sa mga PUJ drivers aron modako usab ang ilang kita sa ilang pagbiyahe hilabi na nga pipila ka buwan usab sila nga wa makabiyahe tungod sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19 pandemic. Nasayran nga sa kasamtangan anaara magbiyahean ang mga PUJs palibot sa syudad. So naghimo ta og suwat ngadto sa LTFRB, nanawagan ta kung mahimo mabalik ang ilang rota ngadto sa Mandawi ug Cebu, which LTFRB approved, but there are some conditions, no, in every city nga atong gipang aduan, no, like Mandawi City na sila'y kondisyon na kung kasud ng gani ang ato ang mga sakyanan ngadto, no. Ang importante lang na aprubahan, no, ang ato ang suwat hangyo ngadto sa LTFRB nga mobalik na pagbiyahe ang atong mga
PUG jeepneys. Ang pangu sa City Traffic Management System kon CTMS nga si Mario Napoli nagkanayon hinuon nga dunay mga rekisitas nga kinahanglang i-comply ang mga PUJs una sila tugutan nga makabiyahi kini sama sa pagpa-swab test, paglukat og special permit sa LT5B7 ug ang pagkuha og certificate sa mga syudad sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu, pagbatuon nga wala na sila pending nga mga penalties. Wala pagikuan nga kanang gihatag ang LT5B kanus agon ni sila magsugod, pero nagsugod na sila og accept sa kuan kanang hatag og mga certifications. Pero pag biyahe prepare lang, preparation lang. Samtang ang PUJ operator nga si Lizalde Yanko mihangyo hinon ngadto sa syudad nga kun ugaling maaprubahan na ang pagbiyahe nila pagbalik gawa sa Lapu-Lapu, mas maayo kun adto sila pagion sa First Mactan Mandawi Bridge inay sa Marcelo Fernan Bridge aron mas daghan ang mga pasahero nga ilang ma-pick up. Nga pabihion man tuod pero adto sa Bagong Bridge. So ni recall mi ma'am. Ako ginirikula nga nung adto mas Bagong Bridge miagi. Unsa may pasahero namo nga adto mas Bagong Bridge nga mong kuanda ang bridge man ang nakahatag og traffic sa kanang kuan sa Bagong Bridge dili man ang traditional jeepney. Ang nakahatag kuan kana mga private. Patch Anthony Inso, CCTN News. Maugad to mga balita nga nagkuwas tong kaubanan sa CCTN News Department. Inyo katong nakita kagahapon sa mga balita sa Sayre 47 ug inyo usab nga nabati sa Armen Cebu DYHP. Ning tungura atong hinabion ang ato ang bisita karong buntaga, kuan ini atong bisita ron gikan live via Zoom no. Unya okay. So atong i-check karon murag na sa atong linya si Cebu City Vice Mayor Michael Rama. Vice, may buntag. Okay, ato i-check. Vice, good morning. Hi Vice, may buntag. Ato siguro ning i-check og balik no. If madungog na batang Vice. Mas may siguro i-check na to sa ato ang TOC. Vice, can you hear me? Jerry? Okay. Murag wala pa. Na pa siya kastorya. Balik ta karong taod-taod human sa pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kog lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Kwento ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Batuki ang COVID-19. COVID medical kit nga gikinahanglan sa imong balay. Paracetamol, betadine alang sa panglimugmog sa baba, vitamina C ug D3, B-complex, Vaporada plus kapsula aron hanggapon ang alisngaw sa init, oximeter, oxygen cylinder, ehersisyo sa pagginhawa. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sini Cebu Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Sini Cebu For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sini Cebu Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maing buntag Pinoy nang tumura atong susihon kung okay na ba tong signal o makahinabi na ba nato karon sa Cebu City Vice Mayor Michael Rama. Vice, maing buntag. Yung buntag Malug, may buntag ni Dennis, ni tatay, ni nanay, dayan, o sa tanan ni mo ng kauban sa Hello Cebu. Musta naman ka, Vice? Still very much moving, making public service alive in God's glory. That's good to know. How have you been dealing with the pandemic? Kay murag diha man toy time nga niingon ka nga dapat dili prisuho ng mga senior citizen. Unsa man nakagawas na ka diha, Vice? No, ako, okay, exempted man ta, but I cannot just be enjoying the privilege. We must always be mindful. Basta pinaka-importante, freedom with responsibility. And I even called it malo, CR and CM. You know what is CR? Unsa man ang CR ug CM? Calculated risk and calibrated move. How do you do that? Ako sa istorya pa as early as March,
kami diha sa Sangguniang Panglungsod, highlighting to Mayor Edgar Colina Labella that we will continue to be performing under IND, isolated but not disconnected. Unya, karong bag-o do naman to exchanges ang IATF Vice nga pasakaan na gamay, no, katong 15 to 65 are now allowed to go out. So ikaw kanang ang mga uban nga nagpangidaron, ikaw kuan man ka, covered ka adto kay di ba 61 pa man ka. By October 28, which is going to be a couple of days from now, covered na ko. Apil na ka adto. Precisely, yeah, I've been emphasizing to them, it would be too easy if letter S will be considered. You know, the word S is sensitivity. Now, di na ta mo diktar sa IETF. Kaya kibalo man ko nga, I think if they will just go down to the brick stocks, na may gingala ng amang pagawason nilang 100 years old. Di ba? Ang man sa 95 years old on their own pagawason kung ambulatory. Now, butang yun sila og kategory unta malo. And then, of course, 65 above, for example, like me, I'm going to be 66. Like the president, like the mayor. And I think few of us, kami na mayor, nga nandapita, we are already 66. Taghan pag-ayong 66 taon nga, kanang ang mga tuhod, wala taon manggahi. Na ako, imo na silang ipapuyo sa balay, for example, dunya, hindi mo tagaag opportunity na makasimba, makasuroy sa mall, or more or less makaginhawa through walking and exercising. Kung sa'y may tabo, manggahi ng tuhod, makubala ng lubot, magbidsor na, unya, of course, the worst thing, mag-una. Vice, unya, kanang karon we have seen better results sa ato ang COVID cases here in Cebu City. I remember before that you mentioned the need for having kanabang a response nga effective in the sense that there will be one person manning, or ang imong term at that time is a lone pandemic response leader. So and then it happened. Gipaanhi sa palasyo si General Simato, nag-appoint sa deputy implementer, imuha sang kauban sa konseho si Konsehal Joel Garganera, and now we have seen better results, no, kung itandi ka ni adto. Yes. What can you say about that? United we stand, divided we fall. And Malo, I've been a mayor, and I am really espousing for a Metro Cebu, Mega Cebu concept. Precisely, I've been supportive even at that time when I was the mayor. It's only my office. The council, which I did not have the majority, I do not have to carry them to be a part of the MCDCB, Metro Cebu Development Board. Yes. At that time, the governor was Gwen, then later June Davide, and I served 2 terms as mayor. And with Bobby Abuitis as co-chair in the private sector, and I was the co-chair in the government sector. Plus, there was a time that I have become the so-called RDC, and then I even handled 6, 7, and 8 as their president. And with that, I am of the view that if we are all in one and one in all, and even I was telling the governor, we must operate as one island of Cebu. Dili mahimog na ay tri-cities, di mahimog na ay laing opisina sa UPAB, na ay province,
usarata. Maghiusa yun. Maghiusa ta. Oh, because together we can make things happen. Diha ang gahom sa Ginoo makita the voice of the people is the voice of God. Unya Vice, karon nindot man natong resulta sa COVID na, no? Unya I don't know kung unsay impact ani, but ang latest atong nadunggan, impact I mean in the coming year, no? Ang akong last na hibaw-an nato sa mga balita is nabalik na ang imuhang paghupot sa sinulog, no, which you gave up last year. I still remember that, and we even had that discussion here before COVID. So unsa man ang imuhang estado karon because you gave that up last year. So what will happen now, and what will happen to the board? First, I may have at that time, for a reason, out as chairman, but I've never been down as a board of trustee. Because I'm still a board of trustee. Once a board of trustee ka diya sa Sinulog Foundation, until death do us part na diya. Yes. Unless you will resign as a board of trustee. I did not resign as a board of trustee. Second, of course, I thank the mayor, Mayor Edgar Colina Labella. In a political meeting, I practically asked him that I will take involvement in 2021 Sinulog because I have noticed seems that there was a deepening silence in what up for 2021. And 2021 is not only for Sinulog, it is the launching of the 500 years. Tatay Dudong Ana is very much aware of the Oasis of Love, which ikaw, ako, member, that 500 years cannot be ignored. And I went to the President upon an invitation last January 28 in Malacanang, and even brought to the attention of the President of my letter jointly prepared for tourism and being the chair sa Cultural Historical Affairs Commission. Yes. But dili na to ma-ignore malo nga while the rest of the country might focus on the gallantry of Lapu-Lapu, but Cebu, being the cradle of Christianity, diniman yun ang atong Santo Niño. Dili mahimog, we will not emphasize the so-called circumnavigation of Ferdinand Magellan, the city link, tungan na siya. And therefore, he agreed na we can, in the city government, still coordinate even with the Archdiocese of Cebu with the celebration sa 500 years. Precisely, as I am thankful for the mayor, we should also look forward to 2022 because 2022 is the culmination of the 500 years. Muna malo, I am glad na hatag sa mayor nako, and I even earnestly was emphasizing sa mayor, ayaw na i-convene ang governing board aron it will not add up to a certain layer. Well, what good na question, Vice, no? Because even before, I still remember, bisan pag na politika, no? I think makaingon gyud ta, in fairness to you, nga when you were the one handling the Sinulog, hasta tong mga konsihal nga wa na aliado nimo at that time, doon na gyud mga task ug mga responsibilities, and that's one thing that I really admire because mingon gitag Sinulog, why kuan? Why what na linya-linya? Because this is for Cebu. Non-partisan. We have to focus. I call that at the time when I organized in the year 2001 for 2002 Sinulog, I branded it as Sinulog for all, even including tourists, those coming from different parts of the world. They all have to be mindful that the only way to success for purposes of having to be
in a sinulog is everybody should be a stakeholders. Precisely as the orchestrator at the time, now on the part of the city government, I have to go and already have reached about 23 virtual physical, I call it MSM, Ronag Malo, ikaw. Anang marathon, sinulog. Kung ano ba, Mayor? Favorite ra ba nini mga name, no? Malo, no? MSM. Yes, Malu. Oh, sige, unya, Mayor. Unsa man bay? Sorry, anad magud ko tawag ni Mayor before pa Vice. Okay ra bisag Vice, okay ra jud mo. Vice ka lang unsa man atong ma-expect for sinulog inig ka 2021 kay di beta sure nga na by vaccine or unsa ba, and it's really time to prepare. So what will happen? Are we still going to allow children, ang mga contingents, doon na pa ba yung mga street dancing, mga inana ba? Balo ka, as we commence on the MSM, first thing I did really was to visit Archbishop Alma, because I do not wish to be pursuing something that the church may not be as much as supportive, because sinulog is our way of bringing our unqualified, unquestionable devotion and the dedication to little infant Jesus. So I have to, and the good Archbishop fully agreed that we can also be tying up with the Archdiocese. Number two, I right away had a meeting with Father Aladin of sa Santo Niño. And obviously, I also logically have to think, saan na ito pag Riparag Sinulog 2021 kung why pista. Now, na may pista, na mas lay mga schedule activities malo, although they were also what we call practical in terms of not to have all, but to have number or few activities in line sa Fiesta ni Señor Santo Niño. Precisely from the point of view also of the city government, I have been in touch with different stakeholders, including later that in a session, maybe by Wednesday, I will be bringing to them, hopefully, seeking everybody's help, because the Sinulog 2021 will be an unconventional, unorthodox, and innovative Sinulog. In fact, we already have our pre-Sinulog press conference at the lobby sa City Hall. And we sa Social Hall sa Legislative Building. And it was highlighted over there, Sinulog 2021. New life, new life. New life in hope and in faith. No, new life in faith and in hope. One beat, one dance, one vision. Mauna ang ato ang tagline, no, for 2021. So bago atong theme de ay guys. Go ahead. Yeah, bago atong theme, no, in line with the new normal. At additional na siya ang kanangginganan og 2000 Sinulog 2021 new life. I do not wish to call kanang new normal because akong feeling ng new normal, abnormal man lang yapon tana. New life. We just have to work on a new life because seeing 2021 ang ato ang IETF headed by Secretary Roy Simato, who I think by this time is at the EOC, no? And then I might be with him
bringing also kaning some councilors and even Dr. Peter Mangkaw, may kanang medical director sa NOAA, and then para ma-brief siya on the side of the medical. Number 2, kaning si Jerry Guardo sa infrastructure, ABC Franklin Ong, and if Joel Garganera is around, I want to bring him with Secretary Simato, because I already in an earlier talk with the Secretary, especially katunay tabo sa unprecedented flooding ba, Malo, that there is a need for DNR to come down because it talk about waterways, it talk about environment, and also part ni siya sa ako ang giadto sa Presidente katong January 28 regarding that I would like the President that if given a chance, I will lead to handle environment in the city of Cebu. Because at that time, chairman mo ko sa environment. Then I would like to bring in as my action man, karon ang chairman, si Councilor Joel Garganera. Then now, naman si engineer, naman si kaning Councilor Guardo, the infrastructure, and then Franklin Ong, the ABC, kinahanglan ni siya og kaning entire city hands down, and in fact I asked the mayor kanang give it to me, I'll take the kajil para complementing with him. Kay gibalo man ka, when I became a councilor, I had already this orientation, vice mayor, Coastal Management Board ordinance, ako may author ana, and then the quarterly clean up during the mayorship of Mami Osmeña, my mayorship, and now I'm having an ordinance to institutionalize it. Oh, that's good. And every September 19, after third week of September every year, we should celebrate a massive, totally grand clean up in the whole Cebu, 80 barangays, and it is in line with the international coastal clean up, and all agencies, everybody who would wish, mindful of the protocol, let's bring the statement that cleanliness is next to godliness, and wishing, I will be calling Mr. Archibald, because the way, as you have said in Sinulog, diya sa konseho, I don't focus on partisanship. That's good to know. Ko, I've gone to 80 barangays already, and I will be finishing it this afternoon. Oh. And I must have already, I was there in Banilad, I visited and had my courtesy call on your one and only, of course, Kapitan, beloved Dennis Tabar. And that is the reason why I would say, just like in Sinulog, so with this problem of environment, much so on flooding. Naanak ko'y 1.5 billion anak that unfortunately Tomas Osmeña, the former mayor, did not touch to have it really implemented. The money is still there. So yesterday sa session, it was highlighted na kuwang lang of 50 million for the so-called engineering aspect. And then last but not the least, last night, I'm very proud na we did, after the session, presentar man ang DPWH Engineer Edgar Tabacon, presentar sad ang kining atong engineer si Kenneth Enriquez, das wa na ko na sila palakta. Pag-human nila, sabot mi, Idurama, Franklin Ong, Guardo, Tabacon, Enriquez, we will all be at the site sa Bacalso.
where the swimming pool, as promised to cut, supposed to be water, ended up already flooding. Muna ingon ko, dito mi gabi unya, I might be bringing also Secretary Roy Simato roaming around in an hour areas that would necessitate real action. And then I wish to connect. Nakaistorya ba sa mini Secretary Villar? Itong January, dito kami nagsakita sa Shangri-La about my real passion to restore the 3-meter easement, integrating the seatless thereat, dili na mag-istorya og kanang ginganlan og kaning relocating. They should be integrated. Oo niya, Vice, in relation to that day, Vice, bag-uro man to naingon si Mayor Edgar Labellan, patawag siya meeting at mga establishments nga na-identify. Gi-appeal ka adto? Were you part of that meeting? No, I was not a part. But don't worry. I've always been in contact with the mayor every day. And I've been telling him, I will reiterate, para dili kay bugat sa mayor, because COVID-19 is insurmountable challenge. True. So what is the need of the city is decentralization. The need of the city now is delegation. Precisely, kami diya sa council, we are also having our own projects to support the mayor. So, yesterday, we already have formed, and I would be taking the lead, having my office in really hands-on focus this problem on flooding, which is bringing Guardo, Raymond Garcia sa budget, Sapra sa kaningingan lang na ito, concern ka na sa flooding, Edurama, then Franklin Ong, and even including Nestor Archibald, kay environment pa na, and John Gabuya. Muna sila ang ako put together kay para mabutang og task force. So the sangguniang panglungsod now is creating a task force about flooding. That's good. Yeah, we have to do it because we cannot just be tuloro maguna ka bo klaseng tao malo. Tuloro ka bo tao, klaseng tao. One, watch things to happen. Two, do not even know what's happening. Number three, make things happen. Yan kibalo when I became mayor, together we can make things happen for Cebu City. Kinsa man ka na, Vice, ang kuan, Vice, kanang kinsa man ka nang magtan-aw lang what's happening niya. Kinsa man sad ka nang kanang wa na kay ba what's happening. Mo na atong i-encourage ang IEC. Mabitaw na nga, when I became vice mayor, kibaw na si tatay, kibaw na malo diri sa akong household, kibaw sa ni si MJ ako ang kaning prinsipe diri sa akong household, nga sa tinuoray, diha sa konseho, na ako'y giisulti diha, nga tomorrow will become better than today. Ay, kuan. Banta sa kausaban. Together, we can make things happen. Murag imong giharos tanan, no? Kay ang tomorrow will be better than today kang tami. Ang uban tas kausaban kang Merlabella. Imo nang giusa tanan. Anong dili man nato iipuna? Sulti ko no ko. Ang atong intensyon is to serve public service above self. Kami diyan tanan, 19, we are all elected by the people. True. And the bastion and the foundation of governance is in the smallest unit of government, and that is the barangays. I'm telling you, if you're talking about why the improved response on COVID, it is because everybody has become one, an all-in-one, one-in-all. No one can beat if all will become one. Correct. In the name of God.
That's true. Nya nagisgot naman ka, Vice. Medyo gamay-gamay niya lang tag-oras, no? Nagisgot naman yung imong gihiusa ang mga principal sa tulo ka mga administrasyon. Unya, ningon ka, nisuroy ka sa mga barangay. Kanang, unsa man, doon na kay mga idea for the future? What's next for the coming elections for you? You know, election is taken care by your own performance. Mag-una galang imong utok, mulupad ka, mahagba ka lang, kay kuyog, mura kag tamatis, kaperting hinuga, ang may tabo ni mo, liso na lang makitaan. Ikadua, kung wala kay buhaton karon, because of philosophy nako for governance, ever since, whoever would wish to be in public service, kay karaan taon na ko taon, imo pang lolo. I'm very proud sa imong lolo. A member to sa Magnificent 8. Magnificent 8 na wa mo biya ni Tomas Osmeña. No, I'm very proud to be honest with you. But I'm letting you understand, mao gina siya ang direction nato kay mag-una gali wala ka ba ako man nagingnan sila. If you really want to have a chance of winning, if you're really intending to run, please, not only being watched, you have to be seen. Not only being heard, you have to be listened. Not only to be grandstanding, you have to serve. Put it all together. Do not forget that we are nothing without God. Correct. But let the whole tomorrow takes care of you. Imo man isulti sa Ginoo. Lihok tao. Ang di na nimo mahimo. Hala, ihatag diri. Managingan lang. Put all of it and your worries, your so-called load on your shoulders at the foot of the cross. And He will take care of the rest. Mao, makailumdum ko nga apil na sa imuhang gibalik-balik kani adto Vice nga spider web approach katong ang gani, di ba? Nana diyan tuliro ng hiwi. Nindoto ng bati, limpyuho ng hugaw. Huwag tango ng baho, hanayo ng gubot. Ang panggoberno, you must always make the lives of the poor better, the middle class comfortable, and the rich to share. Then kadang ingon nimo, if you really want to prepare for politics, political position, hard work is very important. Hope for the best, expect the worst, and let God take care of the rest. Unya kaning ko ang advice kani ding mga dunamaroy ingon man kano unified efforts and working together. How about kaning Milo versus barangay officials pod? Okay. Nakibinuwa ka na kung Milo. You know, don't you know that I have gone over 100 meetings in the past 3 days, and this is going to be my 4th day this afternoon. And the only message that I've been bringing to them, I do not even have to be political about it. Pero magbinuang ko, inikita na ko sa Milo. Ninduta niya Milo. Mike's Information Liaison Officer. Hala? Milo. Kuyawa mao din ay meeting sa Milo? Ingon ko. Sa akong pagkamayor, wa ko'y BMO, wa sa ko'y Milo, wa bagay ko'y Ovaltine. Di mga tawa na sila. But anyway, ako nas lagi ingnan tananing mo kagool ako because I'm a person who would not look at anyone as enemy. True. Only opponent. Kapitan namin ko, kami ni former Mayor Tomas Osmeña, we only look at each other. Ako from my point of view, he is my political opponent. But if you look back, I have gratefulness, debt of gratitude. Huwag ginamawa nako. Because like you, we all came from BOPK. Diba? Malo, and you are still with the BOPK. For me, parties, muna ingon ako, naman ko'y filosofiya na god. Politics will pass. Friendship should last. Family ties uncast.
True. Muna akong filosofya. Mag-unsa man ang politika puyan nimo. Unya ini kamatay nimo, hashtag imong pamilya na bungkag. Ayaw. Imo diha, no matter what, you have to continue ties. But you must be in abundance of forgiveness. Di gyud na malimod Vice, because a lot of us nga mga nahimong officials kani adtos barangay unya bisag karon naa or wala, all can attest nga even beyond the katong changing of political alliances nga sa imong time wa gyud nahilabtan ang mga barangay health workers, and that is a living testament of your principles, no? And that's a very good thing. You know, that was when I became vice mayor, because gubot matugod nga kaning mayorship with Alvin Garcia, then kontra sa mayorship nga pagkakandidato ni Tomas Osmeña, then Coco was the vice mayor, and then ako may vice mayor ni Tomas, and then Christopher Alex was the chairman sa Committee on Health. Hindi ko kalimutan na sa Tudibusay, anak ni Kuping Fernandez na ninyo. Ang diskusyon na mo, harakiri sa tanang barangay health workers. I said, no, I will definitely not in favor that you will just be so sweeping to get rid of all barangay health workers. As if you do not know what is yesterday. Kanang George Santayana na, kanang those who cannot remember the past are doomed to repeat it. Ako lang isultian, ayaw taon. Kaya kini mga barangay health workers, pagit na manood sa politika, na. Correct. And they have offered themselves voluntarily. It was only later part na sila ginganlan og counterpart from the city government. Correct. Muna siya atong hinumduman. Inom na ko sila dayon. Ang ato yung dili pabaliko ningon ko. Simple. Na nakustumas. Number 1, kawatan. Number 2, wahibawaan. Number 3, hugawan. Number 3, tapulan. Correct. And number 4, kanang nitungtong sa entablado o grabe kay guba o insulto pamakak kontra nato. Kana kay di mo na allowed yun. Karon kanang mga barangay health workers, they have a family of their own. Tangtangon nimo na sila, mura na to nagikuban sa kaha. Ini sila pugos ni sila. Pugos because of political survival. So public service should be highlighted with compassion. Dili kay dinjans. Public service should be highlighted with devotion and dedication. And most of all, public service should be imbued with spiritual foundation. Kana mo pinaka-importante niya. Lastly, Vice, kay wala tay oras unya Pasko naman des inyo ha. Imuhang mensahe sa mga nagtanaw nato karong buntaga. Dama kay Christmas tree sa luyo nimo. Parehas ta. Imong parting message, Vice. Bitaw, ugma ato gining aligrahon sa pagdali-dali og dili gali pagsiguro and being precise sa unsay naa karon. Ang karon dapat adun nato ang mga nindot kaayo nga pagtulunan sa nangagi. Diin ang gikinahanglan sa tibuok katawhan ang tinud-anay nga serbisyo dili prowisyo og dili apilan og negosyo ang pwesto. Trabaho lang ta. Trabaho og trabaho. And lastly, in wealth we cannot live. But in service above self, we will never die. Sabi ni Saya, ang katigayunan dili makapabuhi. Apan ang serbisyo nga way pili diha sa alimpatakan nga masilsel sa panumduman, diha sa dughan na magsigid pagbati sa isig kataw,
mabuhi ikaw. Bisag wala na kay kinabuhi sa mga tao kay imong giserbisyuhan nga way pili. Daghang kayong salamat, tay, nay, akong mga sisters o brothers sa Oasis of Love o kining imong anindot kayo nga Hello Cebu, akong higala, bata lang gyapon gitsura, bata pa kay na ni adtong kaila ko, anak sa iyang ginikanan, apo sa iyang lulog lola, anak sa iyang ginikanan. Nay, diri on, nay naabot diri on, gumusta nimo? Sama na? Tatay. Ay, tatay! Bili ka na ko tatay. Tingala tayo, tawagon din ka katong imong gitext na ko. Salamat tay. Okay. Dagang salamat, Vice Mayor Mike Rama, sa mga pakig-uban na mo karong buntaga. Pete Senior, Merry Christmas pag yun. Thank you so much. Cebu City Vice Mayor Michael Rama, sa iyang papakig-uban na to karong buntaga no niya. Daan pagid ko ningon kung ferderon nga atong guest ron si Vice Mayor Mike Rama, masubayan ko ato gikan sa akong apuhan hangtod na sa family history because kuan gyud sila gitoy original sa akong lolo kaniadto mga karaan no. Unya, wanam tay oras ato sang ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong ug kinabuhi. Ang pagtulunan bahin sa mga anghel magbalantay. Adunay ligkong sukaranan sa Biblia. Kay sa Mateo 18:10 nagingon, matkunin ninyo nga dili kamo magtamay bisan usan ining mga gagmayng mga bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Dili si Jesus mismo nagmatuod sa pagkaanaa sa mga anghel na magbarantay na nagtanaw sa kabataan. Sa Salmo 91:11 nato sa 12 ng ingon usab, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Bayawon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato na imong mga tiil. Ang mga anghel gisangunan sa Ginoo nga mobantay kanato. Kini maong doktrina kabahin sa tradisyon sa simbahan Katoliko. Ang ato mga anghel magbalantay, mugiya ug manalipod kanato batok sa mga dautan. Mga igsoon, mao kani ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, salamat kayo na kami imong ipabantayan sa among mga anghel. Busa sa mga panahon nga ana kami sa kalisdanan, kami musalig labang nga kami dili gyud nimo pasagdan pinagi sa mga magbalantay anghel nga niya kadamo. Kining tanan namong ipangayo pinagi sa mga buktong anak ng Jesucristo. Amen. Salamat sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COIG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nandaydayan ang Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat at mga kaubanan sa TOC. Sir Robert, Miss Inda, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy, nga vlogger. At ang ito mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humanin ito Santos nga misa nga manukad sa CCTN Holy Family Oratorio. Yang hapon ito mga balita sa Sairi 47. Sa nga sa akong partner nga si Manny de los Santos Rabacala, ko si Malu Inocando Tabar. Hello Cebu, may buntag Pinoy. God bless. Bye.
Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.